Okay guys, so na ako diri sa ibabaw sa punuan sa Lansunis. O diba? Tcharan! Huwag naapay unggoy dito nga. Tara! Ang hawi diha. Iburo siya. Pero Muna siya mong kadere. Social nga tig-harvest sa Lansunis, guys. Muna mong Morning siksik mga kaya nga. unggoy sa unang panahon. With ladder, guys. Kaduha nga amo. Good lang saan. Mangguno ni sila og kuan. Mangguno kaming dili amo punuan. Mangkuan kita. Mangdabong, mandabong. Marami diyan. Dabong, hatong katao ding dabong. Di ba ilang tili binting? Oh, betul ini. Ani. Ini mana gue itu? Gan. Apa ini? Apa ini? Paling kamu tiha, ibang day na dito. Bangga. Ibang day na good na dito sa panga. Dili bangkin. Kanang dili sama. Okay. Her na me. Going to heaven. Sakto na ini. Dili ni maligat. Oh. Oh, testing lang. Kitams nyo, nag-yellowish na siya. Punta ng mga dragon. Paninguha versus paningkamot. Flying birds. Muna siya mong Muna siya kadere. social nga tig-harvest sa Lansunis, guys. Muna mong Morning siksik mga kaya nga. unggoy sa unang panahon. With ladder, guys. Oh. Muna mong katkatanan ha. Har pa ni from ano. City Hardware. Ladder from a silk. Okay guys, so na ako diri sa ibabaw sa punuan sa Lansunis. O diba? Tcharan! Huwag naapay unggoy dito nga. Tay. Tara. Naapa ko sa first floor. We're going to stair. Oh. Daghang kaayo bunga. Tara! Ikaduha nga amo. Good lang saan. Abi. Magkinin to gani, doon ganito tilawi gani. Ito to ni mga puwangat to, pagkaslow me. Kya, ito cellphone mo isa. Buhay. Ay na pa oh. Oy, madiyang ba ya? Ano na pa? Makabuwis buhay gani. Abi, ang kutsilyo. Iyang yay po. Iyang yay po. Mahog mo kay. Ay, kamo pag... Lagyan mo. Buwis buhay nga kuan. Mga wapa ko ay na pa. Tao di ra bang utitod, chi? Ikaw ray dawat nga on, chi.
Hagni ba ini? Dili so gamay. Wait, ila para itong iyo. Napunuan. Iposa na to ni. Kat-kat mga unggoy sa unang panahon. Lord. And, taod na sila. Uy. Adi ka taudi. Panghawi diha. Abtik dia. Matabang. Tulin diha. Nagagad ba yakaong ko? Bunga diha na. Wah, tapos mo na may kolekta tanan? Collection na. Katulid to. Baya kayo wa, purot mo na. Purot na, aptike ba tayo mamulikta? Nakulikta. Mana oy? Abdik. Ah. Bagud man na ka. Kinuhita ra pud bunog ang mga punuan. Yung mga kinawa namo. Daungan ta na. Da, Kaduha. daog. Lahugin na. Muiya. Social pa. Tarungan niya pag-alsa. Okay, next. Next. Rambutan, I understand. Kabugat man na ani. Bukit man gani na. Sino ka ka? Ha? Ano ka ba ni pagbuan pa pa? Pakita ka karon. Ano oh? Basta na bani. Sayang. Ang unggoy. Ang hirap pala. Hirap pang kalis-lisod. Imuwan na. Diyan pa ba nang magkanato kayo mga bags na ginawa. Pagod na mga business friends. Kusay mo siya ba ni ko sa ulo din. Yung kabok ni katangat ko ang pa. Guys, kami din sa taas, guys. Yes. Oy, pek. Tara! Alsa! Ang mga kuan. Ang mga photobomber. Ano na dito lang?